Eder Lagamon. Pwede sab ko ninyong tawagong Ma'am Ethel. Karong adlaw, tunata ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Andam na ba mo? Karon, aduna ko ipakita ang mga hulagway. Atong ilhon ang mga ngalan niini. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto, mata. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto, mani. Kani daw, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto, makina. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto, manok. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto, mangga. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa mga hulagway nga atong natun-an. Mata, mani, makina, manok, mangga. Sige, sabay ta. Mata, mani, makina, manok, mangga. Sige daw, kamo na lang. Very good. Karon, unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa mga hulagway? Sakto, parehong sila sinugdanang letra. Kini ang letrang M. Letrang M. Uppercase, lowercase sa letrang M. Uppercase, lowercase sa letrang M. Ang letrang M adunay tingog na mata, mani, makina, manok, mangga. Usbon na po ang tingog sa letrang M. Sige, karon sabay ta. Sige daw, kamo na lang. Sakto. Sige, akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang M? Sige, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang M? Karon, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang M? Karon, may baluanan nato ang ngalan sa letrang M ug ang tingog nga Atong tanawon ang pamaagi sa pagsulat niini. Andam na ba mo? Ang danggo nga letrang M adunay upat ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat adunay tulo ka linya. Asul, pula, asul. Ang dako nga letrang M nagsugod sa kolor nga asul. Tan-awa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo, upat. Usabon nako. Usa, duha, tulo, upat. Sige daw, sabay ta. Usa, duha, tulo, upat. Sige, kamo na lang. Usa, duha, tulo, upat. Karon, atong isulat sa hangin. Andam na ba mo?
usa, duha, tulo, upat. Usabon nako. Usa, duha, tulo, upat. Sige daw, sabay ta. Usa, duha, tulo, upat. Sige, kamo na lang. Usa, duha, tulo, upat. Samtang ang gamay nga letrang M adunay tulo ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat sa gamay nga letra magsugod kini sa kolor nga pula. Tan-awa ang udyong o aro nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo. Usabon nako. Usa, duha, tulo. Sige daw, sabay ta. Usa, duha, tulo. Karon, kamo na lang. Usa, duha, tulo. O karon, atong isulat sa hangin. Usa, duha, tulo. Usabon nako. Usa, duha, tulo. Sige daw, sabay ta. Usa, duha, tulo. Karon, kamo na lang. Usa, duha, tulo. Ug karon atong isulat sa papel ang uppercase o lowercase sa letrang M. Iandam ang inyong pangsulat o papel. Sige, magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat. Usabon nako. Usa, duha, tulo, upat. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang M. Usa, duha, tulo. Usabon nako. Usa, duha, tulo. Mahimo kamo magbansay-bansay aron kamo mahanas. Ug karon kay nakabalo naman mo sa ngalan ug tingog sa letrang M ug sa pagsulat niini, aduna ako'y pabuhat kaninyo. Andam na ba mo? Tan-awa ang inyong palibot. Lingi sa tuo, lingi sa inyong wala, sa inyong likod, sa inyong atubangan. Diba adunay mga butang nga inyong nakita? Sige daw, pangita o mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang M. Letrang M nga adunay tingog na tagaan ta mo og 5 ka segundo aron buhaton kini. Usa, duha, tulo, upat, 5. Sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod sa letrang M ang mga ngalan sa butang nga inyong nakitaan? Yay! Nahumana nato pagtuon ang letrang M nga adunay tingog nga Hangtod sa sunod nga higayon. Salamat! Mayong adlaw mga bata, ako si Teacher Wendy Gonzalez. Pwede pud ko ninyong tawagong Ma'am Wendy. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Aduna ko ipakita kaninyo ng mga hulagway ug atong ilhon ang mga ngalan niini. Andam na ba mo? Sige, sugdan ta. Unsa kini nga hulagway? Sakto, avocado, avocado. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, apa, apa. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, adlaw, adlaw. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, atis, atis. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, ato, ato.
atong balikan ang mga ngalan sa hulagway na atong natun-an. Abukado, apa, adlaw, atok, atis, usbunako, abukado, apa, adlaw, atok, atis. Karon sabay ta. Abukado, apa, adlaw, atok, atis. Sige ka muna lang. Tama! Unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa hulagway? Sakto! Kaya sila og sinugdan ang letra. Kini ang letrang A. Nga adunay tingog nga A. Usbon ako, kini ang letrang A. Nga adunay tingog nga A. Uppercase, lowercase nga letrang A. Usbon ako, uppercase, lowercase nga letrang A. Nga adunay tingog nga A. Sama sa abukado, apa, adlaw, atok, atis. Karon manganta ta. Sa ang tingog sa letrang A. Usbon ako. Sa ang tingog sa letrang A. Sige, sabay ta. Sa ang tingog sa letrang A. Karon ka muna lang. Sa ang tingog sa letrang A. Karon nga naibaluanan nato ang ngalan sa letrang A ug ang tingog nga A, atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang A adunay tulo ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat adunay tulo ka linya. Ang asol, pula, asol. Ang uppercase nga letrang A magsugod sa asol nga linya. Tan-awa ang odyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo. Akong usbon, usa, duha, tulo. Karon sabay ta. Usa, duha, tulo. Sige ka muna lang. Usa, duha, tulo. O karon atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa, duha, tulo. Usbon ako. Usa, duha, tulo. Karon sabay ta. Usa, duha, tulo. Sige ka muna lang. Usa, duha, tulo. Samtang ang lowercase nga letrang A adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Sa pagsulat sa lowercase nga letrang A, magsugod kita sa pula nga linya. Tan-awa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Karon sabay ta. Usa, duha. Sige ka muna lang. Usa, duha. Atong isulat sa hangin. Usa, duha.
Usbon ako. Usa, duha. Sige, sabay ta. Usa, duha. Karon ka muna lang. Usa, duha. Ug karon atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang A. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa, duha, tulo. Usbon ako. Usa, duha, tulo. Sunod, isulat ang lowercase sa letrang A. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo ka mo magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang A sa inyong balay. Ug karon kay nakabalo og nakaila na mo sa ngalan ug tingog sa letrang A ug sa pagsulat niini, aduna ko'y ipabuhat kaninyo. Tan-awa ang inyong palibot. Lingi sa inyong tuo, sa inyong wala, tan-aw sa inyong likod, ug sa inyong atubangan. Pangita ang mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang A. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Sige, magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubang. Kung sakto ba nga nagsugod sa letrang A ang mga ngalan sa butang nga inyong nakitaan. Yehey! Nahumana ta sa pagtuon sa letrang A. Hangtod sa sunod nga higayon, salamat! Maayong adlaw mga bata, ako si Teacher Judith Reponte. Pwede pud ko ninyong tawagong Ma'am Judith. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Andam na ba mo? Aduna ko'y ipakita kaninyo nga mga hulagway ug atong iluhon ang mga ngalan niini. Unsa man ni nga hulagway? Sakto! Talong, talong. Kani, unsa man ni? Sakto, tahal, tahal. Kani, unsa man pud ni? Sakto, tabanog, tabanog. Kani, unsa ang ngalan niini? Sakto, tinidor. Tinidor. Kani, unsa man pud ni? Sakto, tulay, tulay. Unsa inyong nakita sa mga ngalan sa mga hulagway nga atong natun-an? Sakto, pareho silang sinugdanang letra. Kini ang letrang T. Uppercase, lowercase sa letrang T. Usbon nako. Kini ang letrang T. Uppercase, lowercase sa letrang T. Ang letrang T adunay tingog nga T. Usbon nako. Ang letrang T adunay tingog nga T. Sama sa talong, tahal, tabanog, tinidor, tulay. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa mga hulagway nga atong natun-an. Talong, tahal, tabanog, tinidor, tulay. Usbon nako. Talong, tahal, tabanog, tinidor.
tinidor. Tulay. Sige, sabay ta. Talong. Tahal. Tabanong. Tinidor. Tulay. Karon, kamo na lang. Sakto. Sige, akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang T? Usbon ako. Unsa ang tingog sa letrang T? Sige, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang T? Karon, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang T? Karon na nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang T ug ang tingog nga T. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang T adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat adunay tulo ka linya. Ang asul, pula, asul. Ang uppercase nga letrang T magsugod sa kolor asul nga linya. Tan-awa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha. Atong subayon. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Sige daw, sabay ta. Usa, duha. Kamu na lang. Usa, duha. Sakto. Karon atong isulat sa hangin. Andama ang tudlo. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamu na lang. Usa, duha. Samtang ang lowercase sa letrang T adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Kini nagsugod gihapon sa kolor asul nga linya. Tanawa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa, duha. Atong subayon. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Sige daw, kamo na lang. Usa, duha. Karon atong isulat sa hangin. Andama ang tudlo. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Sige daw, be, kamo na lang. Usa, duha. Tama! Ug karon, atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang T. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa, duha. Usbon nato. Usa, duha. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang T. Usa, duha. Usbon nato. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo kamong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang T. Ug karon kay nakabalo og nakailan na mo sa ngalan sa letrang T,
ug sa tingog niini, ug sa paagi sa pagsulat, aduna ko ipabuhat kaninyo. Tanawa ang inyong palibot. Lingi sa tuo, sa wala, tanawa sa likod, sa inyong atubangan. Pangita og mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang T. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag kung sakto ba nga kini nagsugod sa letrang T. Yay! Nahumanan nato ang pagtuon sa letrang T. Hangtod sa sunod nga higayon, salamat! Maayong adlaw mga bata, ako si Teacher Rhea Magno. Pwede po kayong tawagong Ma'am Rhea. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Aduna ako ipakita kaninyo nga mga hulagway. Andam na mo? Sige, magsugod na ta. Unsa ang ngalan ni ini nga hulagway? Sakto. Yaya, yaya. Kani unsa ngalan ani nga hulagway? Sakto. Yema, yema. Kini unsa ni siya nga hulagway? Sakto. Yahweh, Yahweh. Kini unsa kini nga hulagway? Sakto. Yate, yate. Kini unsa kini nga hulagway? Sakto. Yoyo, yoyo. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an. Yaya, Yema, Yahweh, Yate, Yoyo. Usbo na ko. Yaya, Yema, Yahweh, Yate, Yoyo. Sige, sabay ta. Yaya, Yema, Yahweh, Yate, Yoyo. Sige, kamu na lang. Unsay imong nakita sa mga ngalan sa mga hulagway? Sakto. Pareho sila sinigang letra. Kini ang letrang Y. Uppercase o lowercase sa letrang Y. Usbo na ko, kini ang letrang Y. Uppercase o lowercase. Ang letrang Y adunay tingog nga Y. Usbo na ko, ang letrang Y adunay tingog nga Y. Samsa, Yaya, Yema, Yahweh, Yate, Yoyo, Yi. Karon, kamo na lang. Sige, akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang Y? Yi. Usbo na ko. Unsa ang tingog sa letrang Y? Yi. Karon, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang Y? Yi. Sige, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang Y? Karon, na
ang ngalan sa letrang Y o ang tingog nga Y, atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang Y adunay tulo ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat atong tan-awon ang kolor asul, pula, asul. Ang uppercase nga letrang Y nagsugod sa kolor asul nga linya. Tan-awa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo. Usbon ako, usa, duha, tulo. Sige, sabay ta. Usa, duha, tulo. Karon kamo na lang. Usa, duha, tulo. Ato isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa, duha, tulo. Usbon ako, usa, duha, tulo. Sabay ta. Usa, duha, tulo. Kamu daw? Usa, duha, tulo. Tama! Ang lowercase sa letrang Y adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Ang lowercase na letrang Y nagsugod sa kolor pula na linya. Tan-awa ang udyo o arrow na atong pagasubayon. Usa, duha. Usbon ako, usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamu daw? Usa, duha. Atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa, duha. Usbon ako, usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamu na lang. Usa, duha. Tama! O karon, atong isulat sa papel ang uppercase o lowercase sa letrang Y. Andama aning pagsulat o papel. Magsugod na ta. Usa, duha, tulo. Usabon nato, usa, duha, tulo. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang Y. Usa, duha, usabon nato, usa, duha. Aron mahanas, mahimo ka mo magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang Y. Ug karon, kinakabalo ug nakailan mo sa ngalan ug tingog sa letrang Y o sa pagsulat niini, aduna ako'y ipabuhat kaninyo. Tan-awa ang inyong palibot. Pangita ang mga butang na nagsugod sa letrang Y. Tagaan ka mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Sige, magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay kung sakto ba ang inyong tubag sa mga ngalan na nagsugod sa letrang Y. Yehey! Nakuha na natutugtuon ang letrang Y. Hangtod sa sunod, salamat! Maying adlaw mga bata, ako si Teacher Wendy Gonzales. Pwede pud ko niyong tawagong Ma'am Wendy. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Aduna ko ipakita kaninyo ng mga mulagway ug atong ilhon ang mga ngalan niini. Andam na ba mo? Unsay ngalan ani nga mulagway? Okra, okra.
Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Oo. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Otso. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Orasan. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Ospital. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an. Okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Usbunako. Okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Karon sabay ta. Okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Karon kamo na lang. Unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa hulagway? Sakto! Pareho silang sinugdanang letra. Kini ang letrang O. Nga adunay tingog nga O. Uppercase, lowercase nga letrang O. Usbon ako, uppercase, lowercase nga letrang O. Sama sa okra. Ok-ok. Otso. Orasan. Ospital. Ang letrang O adunay tingog nga O. O. Usbon ako. O. Karon sabay ta. O. Sige ka muna lang. Sige akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang O. Usbon ako. Unsa ang tingog sa letrang O. Karon sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang O. Sige, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang O. Karon na nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang O ug ang tingog nga O. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang O magsugod sa color asul nga linya. Tan-awa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa. Usbon ako. Usa. Sige sabay ta. Usa. Karon ka muna lang. Usa. Ug karon atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa. Usbon ako. Usa. Karon sabay ta. Usa. Sige ka muna lang. Usa. Samtang ang lowercase nga letrang O magsugod sa pula nga linya. Usa. Usbon ako. Usa. Sige sabay ta. Usa. Karon ka muna lang. Usa. Karon atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa. Usbon ako. Usa.
Sige, sabay ta. Usa. Karon ka muna lang. Usa. Ug karon atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang O. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa. Usbon ako. Usa. Sunod, isulat ang lowercase sa letrang O. Usa. Usbon ako. Usa. Aron mahanas, mahimo ka mo magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang O. Ug karon kay nakabalo ug nakaila na mo sa ngalan ug tingog sa letrang O ug sa pagsulat niini, aduna ko'y ipabuhat kaninyo. Tan-aw sa inyong tuo, sa inyong wala, sa inyong likod ug sa inyong atubangan. Pangita og mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang O. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhatan kini. Sige, magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod sa letrang O ang mga ngalan sa butang na inyong nakitaan. Very good! Naliman ka sa pagtuon sa letrang O. Hangtod sa sunod na higayon, bye-bye! Maayong adlaw mga bata, ako si Ma'am Cherry Alvi Bungaw. Pwede usab ko ninyong tawagon Ma'am Che. Karong adlaw, tun-anta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Sige, sugdan ta. Aduna ako ipakita kaninyo nga mga hulagway. Sige, ilhon nato. Unsay ngalan ani nga hulagway? Tama, saya, saya. Kini, unsay ngalan ni nga hulagway? Sakto, sabon, sabon. Kini, unsay ngalan ni nga hulagway? Sakto, saging, saging. Kini, unsay ngalan ini nga hulagway? Sakto, sapatos, sapatos. Kini, unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto, singsing, singsing. Karon, atong balikan ang ngalan sa mga hulagway nga atong natun-an. Saya, sabon, saging, sapatos, singsing, sabay ta, saya, sabon, saging, sapatos, singsing. Sige, kamo na lang. Nakita ninyo sa mga ngalan sa hulagway. Sakto, pareho kini unang letra. Letrang S, nga adunay tingog nga S. Uppercase, lowercase sa letrang S. Usbon ko, uppercase, lowercase sa letrang S. Nga adunay tingog nga S. Sama sa saya, sabon, saging, sapatos, singsing. Usbon nako, kini ang letrang S nga adunay tingog nga S. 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 Usbon ko. S. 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 Sabay ta. Kamu na lang. Kantahon ako. Unsa ang tingog
nako. Unsa ang tingog sa letrang S? Karon sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang S? Kamu na lang. Unsa ang tingog sa letrang S? Karon, nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang S o ang tingog nga S. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang dako nga letrang S adunay usa ka lakan sa pagsulat niini. Atong timan-an na sa pagsulat adunay tulo ka linya: asul, pula, asul. Ang uppercase nga letrang S nagsugod sa kolor nga asul. Atong tan-awon ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa. Usbon ko, usa. Sabay ta. Usa. Kamu na lang. Usa. Atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa. Usbon ko, usa. Sabay ta. Usa. Kamu na lang. Usa. Ang lowercase sa letrang S adunay usa ka lakan sa pagsulat niini. Ang lowercase nga letrang S nagsugod sa kolor nga pula. Tan-awa ang udyo nga atong pagasubayon. Usa. Usbon ko, usa. Dungan ta, usa. Kamu na lang, usa. Atong isulat sa hangin, andama ang inyong mga tudlo. Usa. Usbon ko, usa. Dungan ta, usa. Kamu na lang, usa. Ug karon, atong isulat sa papel ang uppercase and lowercase sa letrang S. Andama ang inyong pansulat o papel. Magsugod na ta. Usa. Usabon nato. Usa. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang S. Usa. Usabon nato. Usa. Aron mahanas, mahimo ka mong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang S. Ug karon kay nakabalo ug nakailan na mo sa ngalan sa letrang S ug sa pagsulat niini, aduna ako'y ipaibuhat kaninyo. Tan-awa inyong palibot, lingi sa inyong tuo, sa inyong wala, sa atubangan ug sa likod. Pangita og mga butang nga nagsugod sa letrang S. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod sa letrang S, ang mga ngalan sa butang ang inyong nakita. Yehey! Nahuman na nato ang pagtuon sa letrang S. Hantod sa sunod na higayon, daghang salamat! Maayong buntag mga bata, ako si Teacher Kathleya Joy M. Laurel. Pwede po ko ninyong tawagong Ma'am Kat. Karong adlaw,
tunan ta ang usa sa mga letra sa alpabetong Binisaya. Andam na ba mo? Karon, aduna ko ipakita sa inyo nga mga hulagway. Sige, ilhon nato. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Ulo. Ulo. Kini, unsa man ni nga hulagway? Sakto. Unlan. Unlan. Kini siya, unsa ni nga hulagway? Sakto. Uwak. Uwak. Kini, unsa kini nga hulagway? Sakto. Ugat. Ugat. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto. Unggoy. Unggoy. Karon, atong balikan ang mga ngalan sa hulagway nga atong natun-an. Unlan. Ulo. Ugat. Uwak. Unggoy. Usbon ko. Unlan. Ulo. Ugat. Uwak. Unggoy. Karon, sabay ta. Unlan. Ulo. Ugat. Uwak. Unggoy. Karon, kamo na lang. Karon, unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa mga hulagway? Sakto! Pareho silang sinugdan ng letra. Kini ang letrang U. Uppercase, lowercase sa letrang U. Ang letrang U adunay tingog nga U. Usbon nako. Uppercase, lowercase sa letrang U nga adunay tingog nga U. Sama sa unlan, ulo, ugat, uwak, unggoy. Usbon nako. Unlan, ulo, ugat, uwak, unggoy. Usbon nako. Kini ang letrang U. Uppercase, lowercase sa letrang U. Ang letrang U adunay tingog nga U. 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 Usbon nako. U. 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 Karon, sabay ta. U. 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 Karon, kamo na lang. Sige, akong kantahon. Unsa ang tingog sa letrang U? U. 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 Usbon nako. Unsa ang tingog sa letrang U? U. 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 Karon, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang U? U. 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 Karon, kamo na lang. Unsa ang tingog sa letrang U? Ug karon kay nahibaluan na nato ang ngalan sa letrang U ug ang tingog nga U. Atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase sa letrang U adunay usa ka pamaagi sa pagsulat niini. Atong timan-an na sa pagsulat
adunay tulo ka linya. Asul, pula, asul. Sa pagsulat sa letrang U, magsugod kini sa asul nga linya. Tanawa ang udyong o araw nga atong pagasubayon. Usa, usbon ko. Usa, sabay ta. Usa, kamo na lang. Usa. Karon, atong isulat sa hangin. Andam na ba mo? Andama ang inyong mga tudlo. Usa. Usbon ko. Usa. Sabay ta. Usa. Kamo na lang. Usa. Samtang ang lowercase sa letrang U adunay duha ka pamaagi sa pagsulat ni ini. Tanawa ang udyong o araw nga atong pagasubayon. Usa, duha. Usbon ko. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamo na lang. Usa, duha. Atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa, duha. Usbon ko. Usa, duha. Sabay ta. Usa, duha. Kamo na lang. Usa, duha. Ug karon atong isulat sa papel ang uppercase and lowercase sa letrang U. Andama ang inyong pag-isulat og papel. Magsugod na ta. Usa. Usbon nato. Usa. Sunod, isulat nato ang lowercase sa letrang U. Usa, duha. Usbon nato. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo ka mong magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang U. Ug karon, kay nakabalo ug nakailan na mo sa ngalan ug tingog sa letrang U ug sa pagsulat niini, aduna ako ipabuhat sa inyo ha. Tan-aw sa inyong palibot, lingi sa inyong tuo, sa inyong wala, sa inyong likod, ug sa inyong atubangan. Tan-awa ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang U. Tagaan ta mo og 5 ka segundo. Atong sugdan. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod kini sa letrang U. Very good! Nahimatin natin pagtuon ang letrang U. Hantod sa sunod mga bata!